Ay, kumusta mga higala? Kumusta mga higala sa masanandan? Mga kauban sa taning atong sakatak na nga tulumanon, din kuyugan ninyo ako sa katak na nga pakiginabi sa Dios. Sa katak na din atong sumbong kaniya ang atong mga kabalaka, atong mga goal, ang atong mga pagduda sa umabot tugon sa nagahulat ka nato. Ano siya, naminaw ka nato. Talk with God, pakighinabi sa Diyos. Matag alas 10 hangtod sa alas 11 sa gabi, adlaw nga Sabado. Ug sa atong panag-uban mga higala, modalit ako kaniyong mga awit sa pagampo, worship songs, din makahatag ka na ito og kadasig, paglaom, ug usab mga pagpasalamat sa Dios sa mga grasya nga atong nadawat din sa atong pagbuyo sa kalibutan. Usa ka tak nga din kita makig-uban sa atong mga kahigalaan, sa atong pamilya, makighinabi kita sa Diyos. Talk with God. Na unang dalit nga akong ihatag kaninyo, acoustic song, Habog, To Dust Thou Shalt Return. Ayaw baya kalimot na tao kang kabus. Ayaw baya kalimot na ikaw magpaubos. Kay gikan sa abog, iumol ka na himong tao. Tungod sa gugma, may kinabuhi pa kita. Ayaw baya kalimot kung wala pa ang Diyos. Abog kita gihapon, abog hasta karon. Busahidong dumigsun ko, nagikan sa bug, pauli sa bug. Ayaw baya kalimot Nakiguban ka mo ning atong tulumanon, na tao kang kabus. pakighinabi sa Diyos. Ayaw baya Nga mabati kita mga higala na ikaw magpaubos. sa duha ka estasyonan sa radyo, DYMA Radio Hagna 100.9 FM, Ka na himong tao. sa DYAA Radio Ubay 95.9 FM. May kinabuhi pa kita. Nga makita kita sa cable TV networks, upat ka channels, upat ka networks.
gikan sa lungsod sa Valencia, lungsod sa Hagna, lungsod sa Gindulman o sa lungsod sa Ubay. Busa hinumdumi igsoon ko. Of course, makita kita diri, nakikuban ka mo kanako sa Facebook live streaming. Pauli sa Okay mga higala, sa atong panag-uban, musugyot ko kaninyo, no? I will suggest that please get a bottle of water, no? Tubig mainom. Unya, samtang kita gaampo, guniti kini siya, no? Natunga pa masayod nga nung ato ning ginahimo mga higala. Kini sa bisan sa mga scientific research, medical research mga higala, ang tubig dunay talagsaon nga kinaiya. Hinat masayod man ani. Ang tubig di ay mga higala. Kung imong istoryahan o makabati sa imong mga pag-ampo, ana aduol kanimo. Mutuhop di kini ngadto sa kinaiya sa tubig. And to the characteristic of water. Usa ka doktor gid ana, usa ka doktor nga Hapones ang nag-research sa kinaiya sa tubig nga mubati di ay makadungog sa atong mga pangamuyo bisan sa imong paghila. In 1994 mga higala, no? Gibilin ni Dr. Masaru Emoto ang 20 katuig niya nga research study sa kinaiya sa tubig. Ug nahimo kining libro mga higala, nahimong New York Times bestseller. Ang libro giuluhan og di Hidden Messages in Water. Si Dr. Masaru Emoto mga higala, naggahin gid og taas nga panahon. Iyang gitun-an ang kinaiya sa tubig ug nagbutang siya mga tubig sa iyang laboratorio nga dunay mga kahimanan, magnetic resonance analysis ug mga high resolution cameras, multi-imaging cameras. Giobserbahan ang tubig. Ug sa higayon nga makigistorya si Dr. Masaru Emoto sa tubig, nakita niya, na-record sa kamera mga higala, nga mo responde ang tubig. Mulihok ang tubig. Unya, magkalain-lain ang porma sa molecules sa tubig. Makita lamang kini pinaagi sa mga magnetic high-speed photography nga kamera. Kanaton kay gitun-an ni Dr. Masaru Emoto nga ang tubig day mga higala. No? Mao gyud ang tinubdan sa tanang kinabuhi. O kana dili malalis. Ang atong kalibutan nga atong gipuy-an mga higala, composed of 60% tubig. Bisan sa ilawom sa yuta, doon ay tubig. Ang atong lawas, ang human body, ang lawas sa tao, 80% sa lawas sa tao, mga higala. Sobras katunga. Tubig. So, nakita gud na matudan ug dili malalis.
ang tubig kinabuhi. Bisan nga ni sa kawanangan kung imo obserbahan mga higala, di ba? Sa kadaghan sa mga planeta sa atong universe. Di ba? Tungod kay ang planeta, ang the planet Earth, mao lamang ang planeta nga dunay tubig, dinhi nabuhi ang kinabuhi. Mga tanom, kita mga tao. Sa ubang planeta, nga uga, ug walay tubig, walay kinabuhi dito. So that is the power, the life-giving power of water, ug na matud-an kini sa mga pagtuon. Nunot sa niya na ang mga research sa mga doktor sa gahom sa tubig nga giampuan. Blessed water nga duna say daghan nga kaayuhan sa atong lawas, labi na kung duna tayo gibati nga mga sakit. So, suggest ko ninyo, no? Just try, no? Sulay lang. Get a bottle of water o sa glass of water, and then ibutang atubangan sa inyong cellphone o sa inyong TV, o guniti ka na samtang kita nag-aampo. Sige, no? Okay. Kunya, samtang wala pa ta moabot sa ato nga unang hugna sa pag-ampo, ano yung mga awit sa pagdayeg nga akong ihatag kaninyo. Hinat pa ka dugang kini sa atong pamalandong, pinaagi sa awit. Awit sa paghalad, pagdasig, paglaom. Ayaw kahalok sa inyong pagpanaw sa kalauran. Ang Ginoo na kanunay sa inyong kiliran. Ayaw kahalok na moabot ang mga katalagman. Kamu panalitan sa guma sa atong amahan. Kung inyong gitinguha nga inyong kaalagaran, ang mga kaigsuunan, labi na ang mga hinikawan. Agayan nga likunon ninyo ang inyong baruganan, tungod kay dili lalim ang inyong nasudlalapan. Ayaw kahalok sa inyong pagpanaw sa kalauran. Ang Ginoo na kanunay sa inyong kiliran. Ayaw kahalok. Pakiguban ka mo ning atong sa katak ng tulumanon, pakighinabi sa Dios. Ning halaw mga kagabihon, hinatunta anak ka mo, aron ikaw ug ako, nunot sa atong mga higalaan, din daghan kita nga magatapok ana sa atong luyo. Ana nakiguban kanato ang Dios. Panaw sa langit nga kadagatan, sugaton ninyo ang naghaduros nga kahaginan. Ug sa kanunay nagukod kaninyo ang katalagman. Ayaw kahalok sa inyong pagpanaw sa kalauran. Ang Ginoo na kanunay sa inyong kiliran. Ayaw kahalok nga moabot ang mga katalagman. Kamu panalipdan sa
sa atong amahan. Kinsa gani ang musaksi sa ebanghelyo, aron nga ang hustisya ug kalinamnam nagasunod sa lahakang sa atong magtutulong, nga sa kanunay nagadasig pagpahinumdum ka nato. Apan ayaw kahadlong sa Kani kayo na mga higala, andaman yung kaugalingon, alang sa unang hugna sa ato nga mga pag-ampo. na kanunay sa inyong kiliran. Ayaw kahadlong na moabot ang mga katalan. Katong naminaw ka nato, pwede sa kamo nga mo text sa ato nga cell number. Araw ato maapil ang inyong mga pangaliya ug atong ihalad ang tanan atong mga hangyo ngadto sa kaitasan. Sa atong amahan. Cell number 0905-142-8720. Okay, suning tungura mga higala. Kato akong isugyot ninyo, katong tubig, gunitin ninyo. Kung doon ay sa kabaso nga tubig diha, ibutang sa atubangan sa inyong radyo, sa inyong television, sa inyong cellphone, gunitin ninyo. Ug kuyog ako ninyo nining ato nga himuon nga pag-ampo karon. Okay? Among Diyos nun nga amahan, ano kami imong mga anak. Ano kami sa imong tubangan, nagahangyo sa imong kaluoy ug pag-amuma. Ubani kami sa matag adlaw sa among pagpakabuhi ning kalibutan. Tultuli kami sa among mga paningkamot alang sa among mga pamilya. Inaot ang imong kalamdag, mudangat ka namo aron magaiwag sa among mga kabalaka. Inaot unta ana ikaw, magauban ka namo matag adlaw. Ang Diyos ng Amahan, ipadangat ang imong kaluoy ug pag-amuma sa among mga igsoon nga ana karon sa mga ospital, ana sa mga tambalanan, labi na katong mga talon-dugon ang ilang mga kahimtang. Pinatunta nga mudagay dahil ngadto kanila.
ang imong gahom, aron manumbalik ang ilang kabaskog. Inatunta nga anaa ka, nagasapnay kanila. Ug ang imong paghapuwap, makahatag kanila sa kaayuhan. Aron sa makausap pa, makagawas sila sa tambalanan, ug mamalik na ngadto sa ilang mga pinuyaanan uban sa ilang mga minahal sa kinabuhi ug ilang mga anak ug ang pamilya. Hikapa, o amahan ko, amahan namo nga maluluyon. Hikapa sa imong mga kamot, sila nga karon nagaantos sa ilang mga sakit, ana sa kalisod, ana sa mga talandugon nga kahimtang, labi na katungtuan sa mga ospital o mga tambalanan. Ning malawong nga gabihon, sa kahilom sa among palibot, kamay nasayod nga na ikaw. Nagatanaw sa among mga pagpangamuyo, ug naminaw kanamo. Ginoo, ana kanimo ang among mga pagsalig, ug among itugyan kanimo ang katumanan sa among mga pag-ampo. So salamat nga itong mga nakiguban ka nato ni mga orasa o ginatunta nga kinatong ginahimo matag sa badungan tanan, inyong tamdan, no? Ubanan ako ninyo. Kausa lamang sa usa ka semana, usa ka oras, atong igahin nga makiginabi kita sa Dios. Atong isumbong kaniya ang atong mga kabalaka, atong mga kasakit. Ug usab, ato ipadangat kaniya ang atong mga pagpasalamat sa mga grasya nga atong naangkon. Pakighinabi sa Diyos. Talk to God, matag Sabado, alas 10 nga hangtod sa alas 11 sa gabi. Okay, sunong tuora ni ay laing awit mga higala, nga ako'y dalit kaninyo, aron kahatagan kitag kadasig, uga ang atong mga kabalaka, mapapas diha sa atong mga galamhan. Ayaw kahadlok sa inyong pagpanaw sa kalauan. Ayaw kahadlok. Ang Ginoo na kanunay sa inyong kiliran. Ayaw kahadlok na moabot ang mga katalagman. Kamu panalitan sa gugma sa atong amahan. Kung inyong itinguha nga inyong kaalagaran ang mga kaigsuunan, labi na ang mga hinikawan. Agayan nga likunon ninyo ang inyong barugan.
mga katalagman. Kamu panalipdan sa gugma sa atong amahan. Tugas mo tagas nga kabukiran mo panaw mo sa langong nga kadagatan. Sugaton ninyo ang naghaluros nga kahaginan. Ug sa kanunay nagupod kaninyo ang katalagman. Ayaw kahadlok sa inyong pagpanaw sa kalauran. Ang Ginoo na kanunay sa inyong kiliran. Ayaw kahadlok nga moabot ang mga katalagman. Kamu panalipdan sa gugma sa atong amahan. Okay, mga higala, ning tungora, ako ipaambit kaninyo kining gingon bitaw nga pag-ampo. Well, daghan bitaw ka nato. Mag-ampo lamang kung dunay mahiaguman nga mga katalagman o mga suliran sa kinabuhi. Apan sa kunang gingon, bisan sa taliwala sa kalipay, sa kamaya, dapat gud tingali, no? Ang mga pag-ampo, nagkalain-lain man ang pamaagi sa pag-ampo. Pag-ampo sa pagpasalamat, sa mga grasya nga midangat sa itong kinabuhi. Ano si pag-ampo? Alam sa katumanan sa itong mga damgo, doon na tayo gipangayo sa Diyos, nga atong gihangyo, nga unta ihatag na karong adlaw. So, niadtong mga kaigsuunan nato, nga mayon ta baliwala kanila, o dili mahinungdanon kanila ang pag-ampo, malagi ni ako ipaambit kaninyo. Never underestimate the power of prayer. Oh, bisan mga siyentipiko, mga medical, mga doktor, sila mismo nakapamatuod kung unsa day ang gahom sa pag-ampo, mga higala. Sultan ta mo, no? Dunay usa ka research nga gihimo, mga higala, dito sa New Jersey, sa kuan, mga higala, no? Ako ni paambit kaninyo kay aron ka mo masayod gayud na bisan ang mga doktor. Okay. Kinahanglan ato gining paminawa, no? Bisan ang mga doktor nga, of course, doon na sila pamaagi sa pagpaayo sa atong mga sakit. Apan, doon na sa kapagtuon ni atong 1999, o kani ginasubay, gisunod ni kini karon sa mga doktor. Although dili tanang ospital, no? Doon ay gihimong research, mga higala. Si Dr. William Harris, dito sa St. Luke's Hospital in Kansas City, Missouri, sa Amerika, ni mga higala, no? Ang iyang research, doon na sila gihimo nga kanabang
mga pasyente sa ospital, no? Doon ay mga pasyente nga ilang gilain, napulo ka buok, diin doon ay mga Christian groups ang maghahalad o pag-ampo kanila matag-adlaw. In 10 days, o kada adlaw ampuan katong napulo ka pasyente. Na doon na po napulo diri ka pasyente nga tapad sa kuan mga critical nga mga sitwasyon sa intensive care unit ICU. Ang napulo wala nagaampo. Karon no? Ang resulta sa maong research mga higala nagmatuod sa gahom sa pag-ampo. Ang napulo nga giampuan nga dunay mga gihimong pag-ampo kada adlaw, ang resulta 8 out of the 10 patients nga nag-undergo og praying kanang pray over, 8 mga higala. After 2 weeks, nakagawas na sa ICU, namalik ang kahimsog. Imagine, ha? Out of 10, ang 8. Namalik ang kabaskog, nalingkawas na sa critical ang kondisyon. Samtang ang napulo mga higala, nga walay gihimong pag-ampo, well, it might be some reasons, pero ang resulta sa ako ng gingon, nakapakita gyud ug sa dayang kalainan sa mga pasyente nga dunay nagaampo og wala. Out of 10 nga wala ampo 7 kanila ang nangamatay na gyud in taon. Wa kagwanta sa ilang mga sakit. So that is a recorded research mga higala ug sa ubang mga ospital aduna mga ospital nga mogamit gyud nining gitawag og intercessory, the healing power, intercessory prayer. Ipasabot na ni kanang dunay tabang ba? Dili lamang medical nga tabang apan pag-ampo. The healing power of prayer. So recorded kini mga higala, no? So hinatunta nga kanang ato nga mga panahon bitaw nga natas kabalaka, natas mga pagduda, dangop ta sa pag-ampo. No? Ang tanan, wala imposible sa Diyos. Nothing is impossible with God. Ayaw pagdudahi. Padayon ang imong pagsalig. Bisan usahay, makaingon ta nga tingali wa dungga sa Diyos ang akong mga pag-ampo. Tingali, gibiyaan ako sa Diyos. Well, tawhanon ka na nga kinaiya. Nga usay, maluya kita. Pansa ko nang ingon, ayaw ug bulag. Ayaw hulong sa pagsangpit sa Diyos. Kaya ana siya, naminaw ka na to. O kasi sinong tungura mga higala na ilang iawit, una ta mo padung sa ato'y kaduhang hugno sa pag-ampo, anay laing awit nga ako ipadangat alang kaninyo. Giuluhan kinig ang palad sa tao. Akong classmate, Juanito Felicilda is watching. Nets, bata pa day ka? Nets. Palad sa tao sa musagap no nga sa pano ianod-ano sa masalusay naghula asa itatsa sa lapihan sa baybayo
duyan at law-dalang pinis-pisan tumapagbati sama sa bulan ang kahumo way maglubad. So mga higala, andaman ninyo ang tubig. Gunitin ninyo ang bottle of water o glass of water. Manot sa atong paghahimuon nga pagampo. Musunod din no? Ang tubig kinabuhi mga higala. So, kining tanan sa kudang ingon, ang tubig dunay kinaiya nga mubati, maminaw, ug madungog niya ang atong mga pag-ampo. Ug pinaagi sa tubig usab ang kalibutan adunay kinabuhi, pamaagi kini sa Dios. Life ug ang tubig, water and life, mag-uban gina sila. Water is life. Uyuhoy, giduyan-duyan at law-dalang pinis-pisan tumapagbati sama sa bulan ang kahumo way paglubad. At law-dalang pinis-pisan tumapagbati sama sa bulan ang kahumo way paglubad. Okasyon ng tungora mga higala, kuyugoy ako ninyo sa itong ikaduhang hagna sa mga pag-ampo. Kuniti ka ng baso sa tubig o sa kabutilya nga tubig ug atong ihangad ngadto sa Dios. Atong isubong kaniya ang atong mga pangamuyo. Amahan namo. Aniya kami, imo mga anak. Nagasangpit sa imong kaluon ug gugma. Hinaot, anak ka magagiya ka namo sa mga taggutlo nga naa kami diri. Ubos sa silong sa langit, nagpakabuhi. Hinaot unta ang imong kahayag magauban sa atong matag adlaw nga mga gimbuhaton. Ang among mga katigulangan, among mga ginikanan, mga senior citizens, Ginoo, amahan namo, lantawa sila. Hanap na ang ilang mga pananaw.
luya na ang ilang mga tuhod, puti na ang ilang mga buhok, hinatunta na ka, ang imong pag-aamuma kanila, mag-auban kanunay. Ipahilayo sila sa mga kasakit, mga kabalaka. Unta ang ilang mga anak, ana, nag-aamuma kanila sa panahon sa pagsalop sa ilang mga adlaw. Panalangin o amahan namo ang mga senior citizens nga unta magmalinawon sila mga panghuna-huna ug layo na sa mga kabalaka, labi na sa paghuna-huna pa sa ilang mga anak nga di kalikayan so sa kaginikanan magahuna-huna gihapon sa ilang mga anak bisan sa ilang katigulangan, bisan sa panahon na talisalop ng ilang mga adlaw, ang ilang gugma sa ilang mga anak wa gihapoy pagluban. Panalangin amahan namo ang mga ginikanan na karon ana pa sa tuman nga pagpaningkamot, pagpadako sa ilang mga anak. Tagay sila sa kahimsog sa lawas, aron ang ilang mga paningkamot magapadayon ug magbunga sa ilang kaayuhan nga gipangita, magbunga sa mga grasya nga ilang gihangyo alang sa ilang mga anak. Mga ginikanan nga doon na pa'y gipa-eskwela ng mga anak, ang ilaunta nga mga paningkamot dili masayang ug ang ilang mga anak magasubay unta sa ilang giya ug magatuon hangtod natapos ang ilang pag-eskwela. Panalangin ni sila, O Diyos nga amahan. Ang amo magigsunan nga doon mga kapansanan, persons with disabilities, hinaut unta. Diyos nga amahan, ubanan nimo sila. Bisan sa kakulian sa ilang lawas, apan padayon sila. Padayon sila nga nagpakabuhi sa kaligdong ug katarong. Persons with disabilities, hinaot unta ang kagamahanan, padayon nga mag-aabag kanila ug magatunol sa gikinahanglan nilang mga hinabang. Panalangin, Diyos ko, ang mga persons with disabilities. Pinangtanan na mong gipangamuyo, gihangyo, gipanalangin, pinagi sa imong bugtong anak na si Kristo, among Diyos, pinautunta, dunggon mo ang among mga pagampo.
Kay salamat ka atong mga naminaw karon, kiguban ka nato sa atong sakatak na nga pakiginabi sa Dios, no? Unya mga higala, akong dasigon ta kamo nga sa atong palag-uban bisan nining kalawom sa kagabihon, ako sigurado ko o nakasiguro ako nga dunggon sa Dios ang atong mga pangaliya. It is at this time of the night, inat na hinumdum mo mga higala, nining mga orasa sa kahilom sa kagabihon, niadtong panahon, ang atong Dios, ang anak sa Dios, atong Ginoong Jesucristo, nga napuno sa kabalaka ug kahadlok anang bispiras sa paglansang niya sa cross. Ingon ani nga kalawom sa kagabihon, natulog na gani ang iyang mga apostoles. Jesus Christ was praying at the Garden of Gethsemane. Ang pag-ampo sa Dios didto sa hardin sa Gethsemane. Hinaut-in inyo na nga pagabasa-basahon ug inyong matugkad ang mensahe. Ang mensahe sa maong hitabo nga mismo ang anak sa Dios tungod sa tawhanon niya nga kinaiya, human nature nato, kitang tao, moabot gyud ang panahon nga kita mabalaka, mahadlok, ug kana mao ang nahitabo sa atong Ginoong Jesucristo na atong iyang pag-ampo didto sa Garden of Gethsemane. Matud pa niya, amahan ko, mihangyo siya siyang amahan. Let this cup pass on me. Nahadlok ang atong Ginoong Jesucristo sa iyang dangatan. Ang iyang umaabot nga pagdakop, dakpon siya, ug ilansang sama sa gipanalagna no sa daang tugon. Tungod sa tawhanon nga kinaiya, human nature sa atong Ginoong Jesucristo, dinhi sa yuta. Tungod kay nagpakatao siya nga anak sa tao, pinaagi ni Birheng Maria ug ni San Jose, Senyor San Jose. So, ang mensahe niya na mga higala, dili ta angay magbasol, umubasol sa atong kauglingon nga dunay panahon nga kita magaduda. Dunay panahon nga usay kita kawadan sa paglaom. Tungod kay tao lamang kita. Apan, kung bisan pa sa kawala sa atong mga paglaom, ang kaluya na sa atong galamhan, kung imong itugyan ang tanan, ngadto sa Dios nga naglalang ka nato. Ang imong kabalaka, mahupay, mawala ang imong kahadlok, ug magpabilin kanimo ang kalig-on ug pagsalig. Tugod kay mismo ang atong Ginoong Jesucristo nining kamingaw sa kagabihon didto sa Garden of Gethsemane, ang iyang panapos nga pag-ampo, siya nag-ingon, amahan ko, ang imong kabubuton may motawan. Thy will be done. So, giatubang sa Dios ang nakatakda na nga pagdakop kaniya hangtod sa paglansang sa cross ug didto nahimo natuman niya ang sugo ug ang imong kaluwasan, atong kaluwasan natuman. So, mao kana ang gahom sa pagampo mga higala. Ayaw kaluya, ayaw kawala sa paglaom. Guniti ang imong pagsalig ug ana ang Dios na minaw kanato.
Okay? So nila yung awit mga higala, magpahinumdum ka nato nga kita tao lamang ning kalibutan ug kanang tanan dunay kinutuban apan ana ang Dios. Nagahulat ka nato didto sa iyang gingharian. Kitang tanan makig-uban ngadto kaniya didto sa Pinoy-anan din walay luha nga muaga sa atong kaapingan apan puno sa kalipay hangtod sa kahangturan. Anay awit alang kaninyo. Naguluhan og abog, to dust thou shalt return. Ayaw baya kalimot na tao kang kabus. Ayaw baya kalimot na ikaw magpaubos. Kay gikan sa abog, iumol ka na himong tao. Tungod sa gugma, may kinabuhi pa kita. Ayaw baya kalimot kung wala pa ang Diyos. Abog kita gihapon, abog hasta karon. Busahinon dumigsun ko, nagikan sa abog, pauli sa abog. Ayaw baya kalimot na tao kang kabus. Ayaw baya kalimot na ikaw magpaubos. Kay gikan sa abog, iumol ka na himong tao. Tungod sa gugma, may kinabuhi pa kita. Ayaw baya kalimot kung wala pa ang Diyos. Abog kita gihapon, abog hasta karon. Busa hinong dumigsun ko, nagikan sa bug, pauli sa Okay, nya pay laing awit nga akong pabati kaninyo mga higala aron maghatid kadasig kanato, no? Sa kadong giingon ang atong kinabuhi mga higala dunay kinutuban unya hinatunta nga ato nang hinumduman kanunay kay human niini ang atong temporaryo nga pagpuyo sa kalibutan, mulabay kita dinhi, apan to ay lain nga kinabuhi, nga nagulat ka na to. Kinahanglan kuptan nimo kana nga saad gipamatuod sa atong Ginoong Kristo nga naay katumanan. Lumalabay ang ato nga kinabuhi sa kalibutan, apan dunay kahulat ka na to. Didto. So sa kalugar, diin walay luha, nga muagas sa atong kaapingan, panlunlun, kalipay hangtod sa kahangturan. So, nailaing awit ako ning ipahinungod sa atong mga listeners nga nakig-uban ka na to. Uma
ang among kasing-kasing nagahulat kanimo umanhi ka ug langdagi kadulo ang mga kanasuran nagmasulupo ang pagdumo ug ang pagkamapahitason nagdala ka namo Ay nakiguban ka na to karon si Evelyn Beltran Madrianon. Evelyn, salamat no sa kalawom na sa kagabihon. Ani nakiguban ka kanamo. Ikaw ang among gilauman, luwasa kami sa kadautan. Umanhi ka, ayaw paglangan Ginoo, ang among kasing-kasing nagatuaw kanimo umanhi ka tumuran sa kaayo ang among kabubuton likunon mo ang pagdumo ug ang pagkamapahitason nagdala So sa lawom na sa kagabihon mga higala, sa dakong kapil arita sa atong ikatulong nga hugno, katapos ang hugno sa mga pag-ampo, ikaw ang o sa makausapa ako mong payamduman, luwasa kuha og sa kabaso nga tubig, guniti kini o sa atong mga pag-ampo, mudagay diha ang mga grasya, ang kaayuhan, ug mga kalamdag sa atong magkahasol sa atong ginabuhi. The power of prayer to a blessed water. Kana na matud-an kana sa siyensya ug sa atong mga biblical nato nga mga narratives sa kinabuhi sa atong Dios mismo. So ning tuwara mga higala hinapos ng ato nga panaguban arita sa atong ikatulong hugna sa pag-ampo. Diyos namong Amahan, aniya kami imong mga anak. Naghahangyo sa imong kaluoy o pag-amuma. Inaot ubanan kami sa imong kalamdag ug paggiya sa among matag adlaw nga buluhaton. Hinaot nga magapabilin sa among dughan ang gugma sa among sikaingon. Bisan pa sa panahon nga kami daog-daogon, sa panahon nga kami lupigan, hinaot ana ang among kaligon, ana magapabilin sa among dughan ang imong giya, ang imong kalamdag nga dili magdumot ug hinunoa mupasaylo sa mga nakasala kanamo.
Amahan namong Diyos, aniya kami mo mga anak. Padayon nga naning kamot sa among pagpakabuhi ning silong sa langit. Ipalayo mo kami sa kadautan. Ihatag ka namo ang bunga sa among mga paningkamot. Ihatag ka namo ang kalinaw, ang kaligon sa among pamilya, ang panagbugkos sa among mga igsoon, sa among mga kahigalaan, kaparintihan. Hinaot imong panalipdan ang katilingban nga karon gihulga sa daghang pagsulay. Hulga sa mga malupigon, hulga sa dautan, hulga sa mga mapahimuslanon. Hinaot, Diyos nga amahan, anaa ka ang imong mga bukton, magasapnay ka namo, ug kami mahimong malig-on sa tanan nga pagsulay. Ug ning panahon sa kagabihon, o Diyos, ang among amahan, salamat. Salamat sa tanang grasya imong gihatag ka namo sa imong mga anak. Ug salamat usab sa laing adlaw nga mabut ka namo. Din ikaw ug ako sama sa kanunay, di kami mubulag kanimo ug padayon nga magapasalamat ug mga awit, mag-aawit alang sa imong kahimayaan. Salamat o Diyos, salamat. Salamat, salamat. Kaya ning tungora mga higala, din hinagtapos kining ato nga panaguban unya sa Sabado pohon sa samang takna og sibyaanan. Hinaut na anak kamo makiguban gihapon. Kitang tanan, no? Kitang tanan magatapok ug makighinabi kita sa Dios. Talk with God. He is listening. Ana ang Dios naminaw kanato. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. God bless. God bless.